bata, no, kontra sa mga dagko. Kay ang atong programa karon feeding man. Feeding programa. Masa lang feeding? Mga on? Dita, no? Manghatag may og pagkaon para sa mga bata. Sarili pa ta mga on, unahan na ito pagkaon, ato ang kalag, no? Pinagi sa pulong sa Ginoo. Kinsa may nakaila sa Ginoo, mga bata, isa ang kamot. Amen. Kadaghang nakaila, no? Ang Ginoo mo'y nagbuhat sa tanan, no? Siya ang creation sa tanan, no? Nga hangtod karon ato pang na-enjoy ang iyang gibuhat diri sa kalibutan. Ang hangin, ang tubig, no? Na-enjoy pa nato. Niling kabuntagon atong isgutan ang John 3:16. Kinsay nakaibaw sa John 3:16? Kontrobersyal ni siya kay nakakita ko sa Shuntay man siguro to. Ang giingon sa usa ka babae nga salmo to sa Psalm. Ayan, ikot ang John 3:16, no? Yung siya nga salmo. Pero sa ang iyang message ito sa John 3:16, nasipiat siya, no? Ningon dere, kay gihigugma pag-ayol sa Diyos ang kalibutan, og tungod niini gihatag niya yung bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay kun dili makabaton Hinoon sa kinabuhing dayon. Amen. Diba nindo? Iyang gihatag ang iyang bugtong anak para kita makabaton sa kinabuhing dayon. Mituota nga si Jesucristo katong nagpalansang sa cross. Kinsa may nituota to? Nga ang nagparansang sa cross si Jesucristo. Kitang tanan ito nga si Kristo mao ang nagparansang sa cross. Bisan ang mga bata kahibaw nga itong nagparansang sa cross si Ginoo Jesucristo. Manang aklaro kayo ang gugma sa Diyos nga dihatag diri sa kalibutan, no? Ningod na kahing gugma pagayo sa Diyos ang kalibutan. Unsa man ang klase ng gugma? Kasagaran sa atong naibaluan nga gugma, naging baos, di ba? Nahigugma ko ining tawhana sa mga minyo, no? Imong gihigugma, imong bana o imong asawa mo na nahitabo nga nagpakasal mo, di ba? Kaya imong masyang gihigugma. Pero kanya nga gugma, lisod kayo siya sabton kung butangan ni mo Diyos, butangan ni mo Ginoo. Kaya gihigugma sa Diyos ang kalibutan. Pinsa mo na ang kalibutan. Kita, individual, no? Kita yung ipakamatyan sa Diyos, kita ang mga makasasala. Walay eksimpid sa sala. Kanigo ng Biblia nga nakasala ang tanan o nahilayo sa himaya sa Diyos. Walay tao karon ng mingon ng wasesa, kinsa may waysa na karon. Kita tanan, no? Kaya klaro man sa Biblia na nakasala ang tanan o nahilayo sa himaya sa Diyos. Kung unsa ang bayad sa sala, kamatayon. Ang bayad sa sala, kamatayon. Mingon mo nga, Pastor, anong buhay pamata nga nakasama ta tanan? Tungod kay gipada sa Diyos ang iyang anak, aron luwason ang atong mga sa. So wala na tayo sa, kay giluwas naman ni Kristo. Mana ang gugma nga gihatag sa amahan, dili sa yon. Ang gugma nga gihatag sa Diyos, dili sa kalibutan, dili isod kayo sa iyang kinabuhi. Nga naman, panangitan imong anak, makita imong nga gilutan, gilamparo, giduslak pa yun. Unya, gilansang sa cross. Kung sakay mong batingon, inahan o ramahan. Sa atong panahon, karo, mura kita kasi mong anak na daog-daogon, anakas, bitala, layat na yun, di ba? Layat na yung amahan, lapan na yun sa anak. Pero ang Diyos, wala niya buhata. Sana yung nakita na gibugal-bugalan niyang anak, gilansang sa cross,
giduslak, gilamparo, di ba? Giduslak siya sa bangkaw. Gilamparo pagin siya, ipakauwawan, pero abuhata sa iyang amahan ang paglaban. Pwede rin ako tabuhaton sa Ginoo nga dili sa ilan isang sa cross. Nga naman, gamanan man siya. Pwede rin itong tanga, iliktuklok at tulang sa nga nasa iyang kamot, mapiko. Pwede kay gamanan. Pero nganong natuman magilang kanan tungod ang kasulatan ng Ingon nga ang anak sa tao ilansang sa cross. Nganong ingon mo kung anak sa tao? Kay si Jesus Christ sa dihang niyari sa kalibutan, di pagkatao man siya ni Maria, di ba? Si Maria gigamit kay instrumento niya si Kristo sa iyang taguangkan, gilalang siya sa Espiritu Santo. No? Diyos siya nga nagpakatao. Kung sa'y proseso sa atong mga anak, sa atong diri sa atong tiyan, mapod ang proseso ni Kristo. Sa dihang siya ni pagkatao ni Maria. Kay Diyos man siya nga nagpakatao diri sa kalibutan. Kung sa'y mahimo, pwede sa siya kapuyon. Si Kristo, pwede kapuyon, lutumon, uhaon. Kay nagpakatao man siya. Pero nabot ang time na siya lang yun ang magmando sa atong tibok na kinabuhi. Sunod ang pinagkadako na gasa. Atong inumduman ang Ginoo wala mahigugma sa atong binuhatan. Ang higugma sa Ginoo ang ato ang kinabuhi. Kay wala magbuhat ang Ginoo mga tao na maantong impyerno. Kinsa may ganahan maantong impyerno. Wah, dear. Wagi ganahan ng mga ito o impyerno. Kaya ang Diyos nagbuhat siya ang tao para malangit, para ma-enjoy niya ang kinabuhi ngayon isaad nga makato o langit. Di ba ni Lord nga makato tao langit? Papili ko langit o impyerno, sure ko nga pili ko mo langit. Amen. Langit ko yung pili yun, di ba? Muna, gingon siya ang pinakadako ng gugma. Ang iyang gihatag, ang iyang bugtong anak. Sunod ang pinakadako ng gasa. Unsa man yung gasa? Birthday ni mo, hatagang kagregalo. Di ba yung gawaton? Pero wa, di mo bayar eh. Wa, di mo hagui. Di mo rang gidawat. Ang gasa nga ipasabot ang iyang bugtong anak, no? Si Ginoong Hesukristo. Mauna ang gasa sa Diyos na gikan sa langit, padayon niya diri sa kalibutan. Kasagaran ng paghatag, walay sakripisyo nga buhaton, di ba? Hatagan ka o pan, hatagan ka o kwarta, wa ka magsakripisyo. Pero ang Ginoo sa dayon ang gihatag si Jesus Christ diri sa kalibutan, na ay sakripisyo nga nahitabo. Mautong itabo nga gilansang siya sa cross. Luoy sa kayo paminaon nga kada tuig na ay mga mag-celebrate o inana, di ba? Kanang Simana Santa. Dapat bilingan nimo balik-balikon ang nahiyaguman ni Kristo dito sa cross. Masigil ka, kada tuig ka mo remind nga si Kristo gilansang sa cross na ay mga tao na magpalansang po. Pero di rin sila kasunod ni Kristo. Nga naman. Kaya wala man sila namatay. Gilansang sila, wala namatay. Kung panalitag, mamatay siya. Gilansang din sa siya, mabanaw. Usara man ang tao na gilansang sa cross na nabanaw si Ginoong Hesukristo. Banaw siya sud sa tulo ka adlaw, no? Ang Diyos doon ay gugma sa itong mga kalag, mao na kailan na, o nasayod siya. Kita ka ng tao na yung mga kalag. Mao na ay gihigugma sa Ginoo ang atong mga kalag. Wala higugmaan niya atong mga binuhatan. Ang atong pagkatao, ang iyang gihigugma. Sunod ang pinakadako na pagtuo. Kinsa may nagtuo nga si Kristo, mao ang Diyos. Diba? Si Kristo mao ang Diyos nga gihatag diri sa kalibutan. Ningon diha ang aron ang tanan nga motuo kaniya
mamatay kun dili makabato ninoon sa kinabuhi dayon. Ang pulong mo to, kadaghan kinyo gigamit sa libro ni Juan. Kung di masaka o Biblia, daghan siya mga makita ni mo sa Book of John, na daghan ang lingon niya ng mitoo, mutoo. Sama sa pag-iistorya ni Nicodemo, kinsa na kailan ni Nicodemo. No? Si Nicodemo, sa panahon nila ni Jesus Christ, o atong itandi karon sa itong panahon, mura na siya o senador, maestro, abogado, no? Nanan niya tanan, kwartahan siya, bright, pero usar ang wa niya. Nga maluwas, wa siya'y kaluwasan. Muna, importante ang tao magsiguro yun na nagpuyong ang Diyos kalimutan na kay kaluwasan. Na ang imuhang kalag maluwas. Ang imuhang lawas, physical, dili naman na, no? Dili ta mahadlok, mamatay. Kung anak kay Kristo sa imong kinabuhi. Kay si Jesus Christ, mag-provider din na to sa tanan na itong tinanggan. Dili sa ta, mabalaka. Kargado rin sa mga tao, mabalaka na sa muntay ning na ay pandemic, no? Mabalaka sila sa ilang kahintang na basing masakit. Basi matakda na ng sakit ka ng virus, no? Kitang talang tao, mabalaka yun. Labi na itong mga anak, mahilantan, kulbaan na ta. Sa pagkusumpa sa pandemic, buupo lang ka, daghan na kayo matandaon ni mo. Di ba? Katong pag, grabe pa yun, no? Pagsugod. Kana mo anak ka, musakay ka o jeep, iniupo ni mo, lingit na ng tao ni mo, kuyawan. Mato ka o mall, iniupo, lingit, mura man sa boys, no? Manglingit ba? Mauna ang kabalaka sa tao, kung wala'y Diyos, wala'y Ginoo, kanang wala kailas ni Jesus Christ, no? Nga ilang isaligan ang ilarang kaugalingon. Kita tanang tao, nagsalig ka sa Ginoo. Wala tayo mahimo kung ang Ginoo huwag tango niya ang hangin 2 minutos, huwag ito'y mahimo. Huwag tango niya ang tubig, huwag ito'y mahimo. Pero ang Ginoo na ay gugma sa mga tao na dinis sa kalibutan. Kaya mga ipakamatyan. Ngayon ka nga, malangit ka ng tawahan ng pastor, kay grabe man ang siya, oh, malangit. Makasasaha siya, pero ipakamatyan sa Ginoo. Inanat lang ka ninyo, inanat ang importante, na ang Diyos nagpakamatay din na ito. No? Dili ka makapita sama ni Jesus Christ na pakamatyan. Ambot na ka ang atong mga bana, atong mga asawa, kung di ba sa pagkasal, may ingon man nga tilting duas part, no? Ambot kung matuman o man ang karon na sa kahamugaway o sa kasakit, mag-inunungay. Pero alita ni Jesus Christ, dili siya mabalipad mo kung siya, kung ikaw lang, muduol ka niya. No? Ang Ginoo na paapot rin na ito, muduol ka niya. Kaya kita mga tao, nature na ito, atong pagkamakasasala. Nanani sa atong ugat, nanas atong dugo ang pagkamakasasala. Pwede nimo kontrolon ang imuhang pagkamakasasala. Pinagi ni Jesus Christ. Kung naka'y Ginoo sa inyong kinabuhi, makakontrol na ka, mga gilikanan, di ba? Makakontrol na ka sa atong bakba, atong pinulungan. Tisingan ni mo ang imong sugo ni mong bata, magkainong ka nga diba ni mo, sugo ni bata, pasagobo ni mong tubig. Nga di ni mo tawagun siya ang alam. Di ba? Kagado na itong mga gilikanan, di mata mo tawag o brita sa atong anak, ha? Na pag ito'y ilain nga po nga, hoy, sakong dito. Ang bata po, mag-ingon nga, di man to ako nga nga, ako may gihatagan sa bandit. Mauna, kung kita ang mga ginikanan, gusto kita nga itong mga anak magtupo, magdako, diha sa kahadlok sa Ginoo. Kita mismo nga, oy, magiya. Giyahan na ito ang mga anak. Chapter? Dili na rin ang mga bata.
Kogun? Labi na po ay tabang sa Ginoo. Inhanglan kitang mga dinitanan. Subahan ba? Asa na siya? Yeah, magmatnon ta sa itong isulti sa itong mga anak. Kanuman, ang mga bata karon bright. Di ba? Di rin tapukal kanyang mga bata, murang lupigon bata, pati na gadget. Master na kaya ang mga bata, bisagwa pa sila kay eskwela o computer. Kung paano sila kay eskwela, bata pa, pero maayo na kay mura o gadget. Nakabantay mo? Atong mga bata na itong ala, makagunit o cellphone. O sana sa kompetensya sa mga ginitanan, kanang gadget. Manuman, bata, may nagay mo dua ng sana, ML? Isa may gadoag ML. Kas sa oras. O sana sa mga makatapol sa bata, mauna ang ginitanan, inigsugo niya, wapaman mahuman. No? Unsa na tayong-tayong. Di kin musugot ang bata, kay basi papatay ang iyang ginawaan. Muna atong matuna na ang mga bata na digil sila magsigi o gadget. Bata pa gani, wapay income, pero mangayaw na, gusto na mangayaw ang paralod, di ba? Sa atong panimalay, kita rin yung mag-control sa itong mga bata. Kung imong pasalda na yung mga bata, magdako na siya, nga digil na din mutuman sa iyang ginikanan. Nga naman, di pasagda man, bata pa. Malakir po ito mga mama na atong mga bata ato din mag-iyahan sa sakto. Mag-iyahan ato sila sa sakto yun na pamagi. Kay way ginikanan na ganahan na yung anak masilang mahisalaan o gan. Wagi ginikanan. Ako ginikanan mo sa ko pero di ko gusto akong mga anak mahisalaan o gan. Muna ang apitang mga ginikanan andam kita na magmatutok sa itong anak. Nanuman. Kaya waman din ito, waman ang mga anak ito, waman mga itaw inahan. Di ba? Kita mang mga ginikanan ng itaw anak. Muna nga ito din paningkamutan din mga bata ang magdako ng mahalukon sa Ginoo. Sunod ang pinakadako nga dihatag sa Diyos kanilang pagtuo. Wala ka, dili ka makaingon nga luwas na to, no? Nana na to ang Ginoo. Malangit ko kay maayo akong binuhatan, no? No? Kaya ang binuhatan, dili na makapalangit, dili na makapaluwas sa tao. Kaya kung ang binuhatan atong basiran, lupig pa sa mga tao nga dagang kwarta, di ba? Na yung mga kalamidad, mutabang din sila. Mupadala yung mga bugas. Kung ka na ang basihan na to sa kaluwasan. No fear? Ha? No fear. Ang Biblia ningingon na ang kaluwasan na ligid mo ang imong mayong binuhatan. Bisa kung sa baka kabuutan, bisa kung sa baka kamanginatagon. Ha? Kung wakay Ginoo sa imong binabuhin, hindi ka maluwas. Episo 2.8 ni Miningon, kay pinagi sa pagtuo na luwas ka mo, tungod sa grasya sa Diyos, dili kini inyong buhat, kundili gasa sa Diyos, busa walay makapasigar ko ni ini, sanlit dili man kini bunga sa iyong mga paningkamot. Kabantay mo, bisag unsawa na itong paningkamot, niya watay Ginoo. Bisag unsa na itong kakubihan, niya watay Ginoo sa iyong pinabuhin. Makaimot ka nga, wala ko ko'y asinsa. Wala mo ko'y kalipay, naanak mo ka ng kwarta. Na ako'y dagang kwarta, nindot ko'y balay, pero nagikuwang mo. Na mansama ka sa mga tao na nakaila sa Ginoo. Dinilisod ang paggawat sa Ginoo ng himuan mong personal na manluluwas. No? Imulang tuhuan na ikaw makasasa. Kaya kung di ka mo tuho nga makasasa ka, di ka mo angkong na nakay sala, huwag ka na kinanglan o Ginoo. Ang imuang ipaginoo ang imuang kinabuhi, ang imuang kagalingon. Pero sa'yo pa na, kaya ang Diyos huwag mag-jok-jok lang o pagpadasa yung anak din sa kalibutan para luwason ta. Tinutanay na gugma ang iyang lihatag para maluwas ang mga tao sa kalibutan. Sunod ang pinakadako na kinabuhi. Nalangit po sa John 3:16, ngayon,
dili mamatay kun dili makabaton ninyon sa kinabuhin dayon. Kung ay musang talaon ang pulong na kinabuhin na yung kadaghan ni ibalik-balik sa book of John, no? Sa John 14:6, kung siya itubag ni Jesus, ako ang dalan, ang kamatuoran, o ang kinabuhi. Walay makato sa mahan kung dili muagi kanako. Kitang tanang tao dari sa kalibutan, muagi kay Jesus Christ. Kung ganaan mo muato o langit, no? Tingon mo nga, Pastor, pinuod din ang langit. Pinuod. Kaya promise ang nagsaada na, di man bakakon. Dini sa tibuok kalibutan, ang ginoon na hindi mamakat. Kitang tanan, makaagay yung pamakat. Muna ka, mutuotan ay gingon niya ng langit, kaya ang nagsaad, di man bakakon. Niya, ginoon pag yun. Sa Juan 1.12, niyo nga, pangkatong midawat o misalig ka niya, ginataga niya sa katungod na mahimong anak sa Diyos. Proud na magita nga mahimot ang anak o kapitan, di ba? Anak ka o mayor, anak o konsihal, proud na ta. Samot ng anak ka presidente. Proud na kita ang anak ang presidente. Pero ganyan din rin, apan kadtong midawat o misalig kaniya, gihatagan niya, kinsa man ang niya, si Jesus Christ, atong Ginoo. Gihatagan niya sa tungod na mahimang mga anak sa Diyos. Wala ka na apply na mahimot ang anak sa Diyos. Ang Diyos mismo mo ay mihimo na itong anak. Sadyang imo siyang dawaton o saligan. Huwag imo siyang tuhuan. Ang Diyos naghatag nato niya yung pinagadako na gugma o kinabuhi. Kudwa pa ang Ginoo at nagiris kalimutan mga natong ikunduman mga kaisyonan. No? Atong hinuktukan ba? Kudwa pa ang Ginoo. Wa ta din niya kalimutan. Muna magpasalamat na nga si Adan o si iba nakasala. Kaya kudwa pa sila makasala, sila na kitiha kalimutan. Dili ko sanay. Bakit siya may nakaila ni Adan o ni iba? Maragitan ka na nakaila, di ba? Tumod sa ilang sa niabotan ni Ani kalimutan ni Daghanta. Muna nga, kung makasala ka ni, nagisilog. Diba? Sa dihang gikaon, gikaon nila ang prutas na bunga dito sa tanaman. Ang kasagara na ito, naunaunaan, apple na ito, di ba? Ngayon lang, gikaon nila ang mansanas. Pero ang Biblia sa ilin, sa ngaan, sa prutas, giputang na ito na bunga sa kahoy na nasa taliwala. Ang Ginoo niingon nga ayaw nila niyo hilagti. Pangao mo bisag unsa, enjoy mo da, eat all you can, basta kami akong ingon nga ayaw nila kan ah. Pero ang tao, gusto magid, huwag ka lang, unsa'y kitili ba mo ay nindo, di ba? So, si iba gitintal sa giting, huwag si Adan gitintal na iba. Muna nahimo ang sa, misod ang sa diris kalibutan, pinabi sa duha ka tao, si Adan o Eva. Ang kinabuhi nga walay katapusan o ang gasa sa Diyos libre. Libre ang kaluwasan, mga eksyono. Simple na kaya ang kaluwasan, imo siyang tuhuan, nga imong dawaton. Makabato na ka o kaluwasan. Di ba? Dili na nimo bayaran, dili na nimo hagu-haguan pa para maluwas. Imo ra siyang tuhuan na siya ang atong manluluwas, personal na manluluwas. Kaya kita tanan, dili ta gusto mahimong anak sa Yawa. Gusto kita nga mahimong anak sa Diyos. Duha ra ang klase dili sa kalibutan nga tao. Either anak ka sa Yawa or anak ka sa Diyos. Kung napoy laing klase sa tao nga namati, nakadungog sa pulong sa Diyos o ibuhat.
o namati na wala ni buhat. Muna ang mga klase sa tao dili sa kalibutan na nakadungog na sila sa pulong sa Ginoo ila pag hindi baliwala. Daghan ang mga tao na nakaila sa Ginoo pero agad magbuhat sa gusto sa Ginoo. Sa Lucas 6:26, ingon siya nga, ngayon magsampit mo mga kanako o Ginoo, Ginoo, pero dili ka mo mutuman sa akong mga subo. Itang tanang tao na kaila sa Ginoo. Ang gusto lang sa Ginoo nga mga tao din sa kalibutan, dili gid mato og impierno. Muna itong siguroon, nganong dili na mato og impierno tungod kay naay Kristo sa atong kinabuhi. Ato na siyang salikan, o ato siyang pasudlon sa atong kasing-kasing. Wala lain, no? Pinakasimple na buhaton na sa isang katao, imaraming dawaton si Hesus Kristo na musulod sa imong kasing-kasing. Simple na kayo ang kaluwasan na giingon sa Ginoo. Dili na ni subisyonon. Kaya kita ng kitang-tanang tao, muagyo mo kita kamatayon. Swerte na itong mga nangamatay na nag-una, no? Pero kitang-tanang tao mamatay. Ano nga, simba ko, pastor. Mamatay mo kita tanan. Huwag may magdugay ng kalibutan na. Muna, ato lang ilhon na kita nakasa. Ang puno na to ba? Kaya kung di ka muangkon na nakaisa, huwag ka na ginanglan ni Kristo, wala ka ginanglan o kalawasan. Kaya huwag makaisa. Pero kitang tanan tao makasasala. Roma 3:23, nakasala ang tanan og nahilayo sa bayad sa Diyos. Kaya ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon. Mamatay kita. Mabita, makakita ka sa interyo. Isa may nakato ng interyo. Nailubong gagmay. Nailubong gagmay. Diba? Itara sana. Way, kipili ang kamatayon. Mabata ka man o matiguang. Wala busa ang kamatayon atong pangandaman. Mingon mo nga, dako ka mako grawas, pastor, lagsik, pinyawa ko'y sakit. Namin tayo nangamatay nga nato, di ba? Nangin nangamatay nga nagkaon. Muna, angay na to, pangandaman ang atong kamatayon. Kinsara ba na makaluwas na to? Sige nung, Hesus Kristo na yun. Huwag lain. Diba? Ang kaluwasan, makaplagan lamang diha kaniya. Kay dinhi sa kalibutan, wala na laing ngalan nga dihatan sa Dios ngadto sa katawhan. Kinsa man si Jesus Christ ra gyud. Mao ra gyud, wala na laing. Hapit na sa mag-celebrate na pud sa payang pagkatao, di ba? Karon December mag-celebrate na pud ta. Next month, di ba? Mag-celebrate ta sa payang pagkatao diri sa kalibutan. Mao na ang atong pangandaman nga ang Ginoo ato gyung saligan kay siya mohatag ragit sa tanan atong magtinanglan. Siya ang Dios nga musangkap sa tanan atong magtinanglan. Kung nakakon nakaigsoon nga imong dawaton si Jesus Christ nga imong namo personal nga manduluwas, congrats. Kay dili tanang tao ganahan ni Jesus Christ. Ampot lang ka ninyo, ganahan ba mo ni Jesus Christ? Muna, ang kaluwasan, pinagay lang din sa itong Ginoong Hesus Kristo. Nga hapit na sa siya, hapit na sa ta mag-celebrate karong December, di ba? Di ba, lisod kayo ang kahintang ni Hesus Kristo sa dihang na tao siya? Walay mga tao na nagpasood ni Maria, sila mga balay. Diin naman siya kay anak. Dihang kitaon sa kasi na, butanganan o ad sa baboy. Ad sa baboy, no? Kita swerte kita. Ato mga anak, di ba? Hospital yun, ipakatao na to. Di ba? Ang uban, ato sa mga class na hospital. No? Ang uban, sisarian. Di ba? Uban, normal na delivery. Pero si Jesus Christ, sa gisabak pa siya. Grabe na kalisod, ayang hiyaguman. Kung sa dihang, i-anak na siya. Dito pag sa balay sa mga baboy, no?
sa pasungan pa yun, no? Kananan, di ba? Kananan sa mga baboy. Wala ito, mga bata, swerte kita na naanak sila, di ba? Sa ospital, lagi gatiman. Si Jesus Christ, gianak dito sa pasungan, na grabe ang kalisod niya ng agumad. Sa akong pagtapos, kinahanglan nga mo, desisyon ta nga ang ginoorag yun ang makaluwas na to. Atong desisyonan, personal ni mo nga kinabuhi nga si Jesus Christ, maorag yun ang atong bugtong paglaom sa atong pagsatagsa sa kinabuhi. Magamputa mo kang ginay, Ginoo, salamat sa panahon ngayon mong lihatag, salamat din yung mga ginikanan, salamat din yung mga kabatanunan, Ginoo, nga nagasalig siya niya kanimo Ginoo. Itugot Ginoo nga ang ilang mga kinabuhi masupay sa imong gusto Ginoo. Na ikaw ang ilang ilauman o ila saligan na wala na ilaing Diyos na makaluwas ka namo Ginoo. Bisan pa sa diri sa kalmante nga chapter Ginoo, ikaw magpanalangin sa mga leader ni ining Ginoo na ikaw ang sintro silang tagsatagsa na kasingkasin Ginoo. Nga na sila kahadlok pinatan mo Ginoo. Salamat sa tanan Ginoo sa provide nimo nga mga pagkaon sa mga bata ng mga financial nga aspeto Ginoo imong gi sangkap Ginoo. Salamat sa among pagpadayon sa among programa Ginoo, ikaw magauban ka namo. Hatagi kami og kaalam husog nga makapadayon sa among mga programa diri sa Barangay Kalmante Ginoo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus,